Ay, pastilan. Mao na akong bagong trabahuan. Dagat, beach resort. Galasgaw sa rami maintenance dire oy. Isip mo sa caretaker, chill na kay ko dire. Nag-is na ako tubig ang dagat kadi man. May pare na swimming pool. Pagkatibay lugara, peaceful kayo. Ang problema ani, wa jud kay nastag iya. Mas maayo ani, pagitaon ako manager. Sir, tabangay ko sir ba? Dali akong short. Short! Isa man ni. Sir! Tabangay ko sir ba? Isa man ka! Sir! Sir! Ay, galas ko. Tabangay ko ba? Buhay ko ba? Nakahubo na ko ba? Buhay ko ba? Nakahubo na ko! Sir, nagbolag bang ang message sir? Tawag sa kuha sir, gibiyahan ko niya sir. Tawag sir. Ako babae, nga anak nga simod, di na pog ko. Bahala ka niya. Sir, mag-ubog dyan ko ani ron. Simpo na kayo mong trabaho dire. Limpiyuhan lang ni mo mga kubo-kubo dire. Kasabot! Copy sir. Hoy, magtarong ka, isekto kayong tagiya dire. So dili ko tagiya diri sir. Trabahante na pud ko. Buang matingali ka. Mura ka tagiya diri, kumakasta. Ay, pasensya na kayo. Sugo sa tagiya, tudluan ang mga trabahante dire ah. Sunod dili ka maginahig tingog, trabahante naman ka. Basig mahinayikan di ka. Yati, mo na yung magpahod-hod sunod ba? Wa kay mabuhat, pasipsipay na diri. Sige, wala ko sa ko, kanabo kay trabahon. O sige, pakamping. O bawas ako, kapoy pa kayo. Dakuha man din nga resort. Mas maayo ni magpahuway sa ako, total may tagiya dire. Tulog ta kay soldado man ta. Sir, tabangay ko sir ba? Sir. Sir, ako taro man ko sa iya. Ano man ni? Mura magidaman tani nga na broken. Ako sir. Dugmo ka kung kasing-kasing karon. Nakasakitan ko. Hindi sir. Sir. Usay gusto na ko buhaton sir. Ako sa naman buka dire. Sa mukha gidi mo eh. Muinom ka iso sa tiyan ayo sa utok. Sa mukha ba mo? Ako ba? Sakitan ko ba? Sakitan ko ba? Grabe pagkikita mo guwait mo namin ikakusion. Sige na sir ba? Tumagay ko. Wala ko yung kasabot. Marang nahurot ang pasensya ron. Marang mabalit na masurog pesuhan ani. Para sabay ko. Para na kayo makatunan. O para mahuman na nimong kasakit. Una dito. Sakit eh ang kimuhat sir ba? Ay, bay? Lagot kay kuha ni ba? Bay! Oh, Makita ka sa tagiya dire bay? wala ba ya? Katong si Kaubo ba? Kadusing warawara? Oh, Halawa yung kabaluan na bay. ito palagi kung kaigod. Mao ba wala yung kabalo bay? Tagiya dire.